mayong adlaw, karong adlaw na sa atong portion na ipangutana ni Tita Candy. Okay, alright. Shout out ni mo diha, Leah. Okay, so ang nangutana karong adlaw mao si Leah, ang akong amiga nga si Leah. Ang pangutana niya mao ni, Tita Candy, okay ra ba nga ako mo'y manguyab sa ako ang amigo nga feel na kung naipong dyan siya na ko, pero di dyan siya kasulti. Okay ra ba na siya? Because I like him ra ba? Okay, alright, Kuya Waning Leah. Uy, haba ng hair! Sana all. Bitaw, Leah. Kanang, mo niya akong tubag ni mo sa imong pangutana, Leah. Okay, alright. So, kanang para na ako no dili maayo nga ikaw maguna-una no di na maayo kay babae biyata di ba pero sa panultihon pa nga mas kapungan pang baha ay sa gugma di ba okay alright pwede na siya pero di man siguro na matawag nato nga maguna-una og panguyab ang tawag ana niya kay support okay alright support para mugawas iyang self-confidence kay bisag unsa man gud ka modern ang panahon karon no kanang naagyoy mga introvert na lalaki naagyapoy lalaki nga dili jud kasulti mas kinhay na lang dili jud kasulti paagi nila lag pa cute kanang pa impress pa talent in ana pero di jud kasulti ba ngano ka na sila ila po nang kinaiya pero naata diri para mo-support nila para magawas ilang self-confidence kay mao ganin ang itatag-uyab para natay masturya niya di naman noon mo tingog saon na lang pwede na siya nga iagi ni mag-support friendship goal ba so inamigo lang sa nimo ba inamigo style so pwede ra nga imo unahan siya storya imo siya ipa-feel comfortable with you especially during your communication na nga madasig siya no nga makahatag og kanang open communication nimo ingon ana kay ana man gyud na lisod man gyud na siya basta tinuod nga gugma ba na di tinuod daw na daghan na tinuod na gugma kay kanang grabe mahadlok maguna sila nga kung ilang ipadayag ba niya masakitan lang gani sila so dapat kanang support na diri nga time kay love waits baya ang gugma makahuwat yun na siya okay alright Leah yun lang sa paguna-una but support okay so I hope Leah na kay nakatunan sa ako ang tubag no, sa imong pangutana o naghinaot ko nga magadayon mo in the future invite niya ko sa inyong kasal. Thanks, Leah. Bye. Like and subscribe Papi page. Uy, kalapad naman ang gitsa kong ulo. Uy, ano man siya. Uy, halapad akong ulo. Uy, uy. Sabi. Wow. Pain, Libra. Mabihasad. Uy. Ito bag man na yung pangutana. Uni siya da. Murag nindo tidak. Oliva organica. Nilain pag yun. Uy, nana sa gilabay. Namo din siya yellow po. Namo din siya violet day kuno og orange. Bi, ato ko na ni suwayan og nindot ba ni? Makapawa ba ni sila sa ulo? Okay, alright. Pagkahumutan naman. Uy, okay, ato ko na ni suwayan. Oh. Wow, kabugnaw sa feeling. Oh, asa pa mo ano 2 in 1. Ako na advertise, ako pa ang MC, ako pa vlogger. Tipid. Wow, bugnaw kay pamati. Oh. Mat pa kay siya diri sa skilid. Oh, salamat kaayo ani. Oh. Yeah. Thank you sa sponsor no. Si Candy ra sponsoran. Sponsored by Candy kay namaligya siya Creations Pain Relief Raw. Okay, alright. Bye. Thanks.